do kabuk dira gatang magyo. Ah, cukup lah kau bala na. Beli ada kurang gatang dong dua kebuk. Ano le? Eh bisig but-but na. Ngita ka bukong ko re. Ayo makasalata. Sige, patalo-talo karon di ka kayo sa akong ate. Yan saban. Itong gagawin sa pagbalik bukton la. Kwanto mate. Mabunog mo na sila. Imo na to akong ate. Mabunog po kanila. Ayaw nagdul ako ate. Okay. Di forma ng tawana oh. Okay, Mas pa. gahiya juga kayo. Gitan pagkanin ako siya dito kanina, okay? Sumbag ng kawaya. Lagi. Awas. Ay. Wala na basta kay bakay kay kuya natin ako. Bakit? Tay padulong rin ba yo? Gaya kag lantawan? Ya, yun, sa tuwag yung naglantaw. Oh. Forma ra ba kay? Bali-bali antara ron. Tapok lagi nang bukog sa lubot ron. Aray ako kay. Tarawa ko saan ako pagbalik. Bunog lagi ni karon. Dua na kabuk. Ijud bunog lagi karon. Bay, lu datang sa dalam bay. Sa man gagaya ka. Ay sabay ba? Saan? Ate may sugal alikot. Ati na yung sulay. Oh, ikaw sa kanya. Sa man. Tidak? Sige, sige, basta. May bayan. Ya, nabayad ya. Ah, Sige, sige. Bukog ba ya? Inaya na. Patay na bunog ang duaw. Sugay dito ako ate ba. agay. Patay di ka belum panas ang duaw. Patay gibusnog yun. Sa man ba sakit mo kay nabi? Ay keblakan aku ibayad ni. Patay bitaw na. Sugay. Yup. Hinayar biya. Ha, kay sobrang ni mo, tabangan ka na mo ron. Aku ibayad ni. Pila man? 20. Sige, sige, sige. Sige na. Patay na nga ayang duaw. Patay, wala gid ako ate. Kuha na gid ya. Bay. Sa man sakit mo kay nabi? Ang bayad do. 20. Isa man kulang man Jis. Jis. Basta dili mo na. Parian lagi kau. Sa may problema diri ba? Kulang Jis bay. Ana unsa? Parian lagi. Ba lagi. Bantay na yung baril ba? Bantay. Di mo baril bukbuk ra mo. Bantay na yung sunod di mo barian. Parian lagi. Yes, tentuan naik. Kapoy ra jud. Wa ka unsa lawas. Aten mo ron. Dito, patay dala di ko ate ron. Ano sa sugal ka? Kana.